Mga ka-Ron Bell! Kumusta? Happy Sunday! Happy ang Sunday. Daghan mig saging. So, saging gahapon, saging karon. Thank you sa akong sister-in-law. Gitagaan ko gawa. Diba? Enjoy mo sa iyong Sunday bonding. Sa mga naa sa dagat diha, sa mga naa sa pool, sa restaurant, sa hotel. Give your family one good. Okay? Time para magbonding. Dili ra puro trabaho, di ba? So, dapat magbonding. Labi na sa mga bata. Need gid sa mga bata ang time. Kung naa gani ka sa balay, dapat tagang time. So happy bonding ninyo. Happy Sunday. Happy Family Day. Okay. Naunsa. Tuslo dayon. Ah. Ang gahapon nga batch kay dagko. Kay mga nasa siya sa ubos na sipi pa, di ba? Kaya enjoy na kayo, di ba? Enjoy mo. Enjoy sa kusang kaon diri, okay? Happy Sunday ninyo once again. Happy Sunday. Enjoy your bonding. It's me, Annabelle.